tanan. Welcome sa among podcast. Ako si Giselle, Abigail, and Jaira. Karon atong paisgutan ang Anti-Bastos Law o Safe Spaces Act, Republic Act number 11313. Hello sa tanang nagpaminaw. Karong adlaw isgutan nato kung nganong importante ang pagrespeto sa kapwa. Mayang sa tanan. O karon, dagan po kung nakatunan bahin sa respeto o harassment. Abigail, unsa imong gibati sa dihang gingnan ka ni Jaira atong pulong or kato nga mga pulong? Sa tinuod lang, naulaw ko og nasakitan. Bisan babae siya, sakit gihapon paminawon ang ingana nga mga storya. Sakto! Ubos sa anti-bastos law, ang bawal ang pagbastos or komento o pagharas sa bisan kinsa sa pampublikong lugar or eskwelahan o trabahoan ug bisan sa online. Pasabot ba ana nga bisan joke lang o comment sa lawas o sanina sa usa ka tawo mahimong gihapon ng harassment? Oo, pananglitan ang catcalling, pag-insulto sa lawas or bastos, or kanang mga joke or dili angay nga komento bahin sa itsura sa usa ka tawo. Mao nga importante kayo nga makakatunta nga morespeto sa uban bisan kinsa pa na sila. Karon nasabtan na nako, wala na ko naisip nga makasakit di ay ko sa akong mga konsulte. Ang tumong sa Safe Spaces Act mao ang paghimo sa usa ka luwas ug komportable nga palibot para sa tanan katilingban. Kinahanglan hinumduman sa tanan nga dili lang pisikal nga pananakit ang harassment bisan ang mga pulong mahimo usab nang makasakit. O kinahanglan magunahon na ta una bago musulti aron dili ta makapasakit sa uban. Sakto! Pinaagi sa respeto o pagsabot sa uban, makahimo kita og mas luwas nga komunidad. Gusto ko mangayog pasaylo kang Abigail, sayop ang akong mga gisulti ganina. Salamat Jaira, gipasaylot ka. Ang importante nakatunta sa tuang sayop. O hinumduman natong tanan, ang anti-bastos law gihimo aron protektahan ang matag usa batok sa harassment. Respetuha ang uban, likayay ang pambastos. Daghang salamat sa pagpaminaw sa among podcast. Hangtod sa sunod!